samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon, kumusta? Nagsugod na usab ang gitawag nato Kwaresma. Mao ni ang panahon sa paghinulsol sa atong mga sala, pagampo o ingon man pagtabang sa mga kabos. Mga pagpuasa ug yun usab mga abstinensya. Kini si Bird Crib kalimutan, mahig-uban kanyo sulod sa pipila ka gutlo dinhi sa para sa cable TV o ingon man sa mga cross-post nato sa social media, say for example sa YouTube o sa Facebook. Aron atong hisgutan ang usa sa mga sakramento sa simbahan Katoliko ug kana mao ang pagkumpisal sa pari. Now, dako kay ang kontrobersiya niani makigsunan tungod kay nganong mga Katoliko mukumpisal man sa mga pari nga ang mga pari lugar gitudlo man sa simbahan nga dili po sila perfect, no? Ang ilang gitawag na to nga sanctification, ang ilang pagkabalaan dili gani maka-level ang uban sa mga santos. Gani diri sa Pilipinas matud pa nga ang una nga mga santos mga laygo. San Lorenzo Ruiz sa Luzon usa ka laygo, dili usa ka pari. Ingon mo usab si San Pedro Calungsod sa Visayas sa Cebu. Usa usab siya ka laygo o dili usab siya usa ka pari. Apan doon na lugar incoming and we are hoping nga pari balaan buutan kayo, and that is Bishop Kamomot na nasayon sa diri sa Cagayan de Oro nga we're hoping nga siya ang mahimo nga next or third saint diri sa Pilipinas makigsunan. Now, ang pagkumpisal sa pari usa kini ka sakramento ang gitulo sa simbahan Katoliko. Bot pasabot nga sa imong pagsugid sa imong mga sala, dili lamang kay ang pari ra ang imong gisultihan niini, but the whole process, the whole event nagtudlo nga anaa ang presensya sa atong Ginoo, naghatag sa maong kapasayloan sa maong tao nga niduol miluhod at tubangan sa pari misugid sa iyang mga sala. Now sa Old Testament makita nato nga doon na nay mga practices niini nga mga instances like si Akan, no? Nagkumbisal siya, nasugod sa mga sala kang Joshua. And then si David usab, naghimo pod siya og admission sa iyang sala didto kang propeta Nathan. Unya sa mga Hudyo dunay ilang gitawag nga mitzvah, no? Usa ni ka purification rite nila pagigsunan. Unya mo ni ang panahon sa ilang paghimo sab og repentance. Gani sa ilang mga practices ang pari mao in charge aron sa offering on behalf sa mga igsoon nga mga Hudyo nga nakasala nakalapas sa balaod sa Israel, unya gusto sila nga mobalik sa sabakan sa Ginoo. So from that context makigsunan, ang atong Ginoo sa Matthew 16:19 ingon siya, ikaw mao si Pedro ug ni bato pagatukuron ko ang akong iglesia, ang akong simbahan. Now, naisumpay nini, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili sa yuta, makikisuna, no? Matud pa sa mga Ginoo, idili usab kini sa langit, ang imong bugkusan, hubaran, ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit. Or ang imong hubaran dinhi sa yuta, hubaran usab didto sa gingharian sa langit. Now, sa mga Hudyo, or biblically speaking, kini lugar ang gitawag nato nga paghawid sa yabi, dili ni paras karon sa ato nga mara ikaw ang doorkeeper and that's all, no? But sa ila magigsunan, doon na siya authority, kinsa ang makasulod sa templo o kinsa dili niya pasudlon. So, it's very real power na gi-practice makigsunan sa mga Israelites niadtong unang panahon. O kini nga context ang ikuhaan sa atong Ginoong Kristo sa iyang paghatag kang Pedro o gahom pinaagi sa yawi, power and authority. Naapil nini makigsunan ang gitawag nato nga pagbalik diha sa community, sa simbahan, sa katilingban simbahan. Ini tungod kay kadto lugar ang gitawag nga mga makasala, no? Gi-mention man ni San Pablo, 1 Corinthians chapter 9, no? Verse 6 nakigsunan nga kadtong mga sinners, no? Wala sila, dili sila part sa gitawag nato nga kingdom of God, sa gingharian sa Dios. They become outside of God's kingdom. Og ang pari karon nga dunay same power
gitagaan sa mga faculty gikan sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa pangulo sa simbahan. Doon na siya karoy gitawag nato makigsunan nga gahom nga kining usa ka tawo may balik na sa komunidad or diya lang sa ka. Now, ang usa ka gitawag to nga sinner nga tawo, gi-consider siya as nahimo siyang rebelde kay once mo makasala ta, mura ba og nisukol na ta sa Dios. Ang Ginoo infinite yang glory, infinite ang yang gitawag nato nga power. So niyan tungora kung makasala ka, you are offending God with an infinite offense. Mo ni ang gisulti ni Saint Ambrose Makigsunan. So kung nagitupong ka na sa Dios sa imong paghimog sala, you are no longer part of the community of God, the kingdom of God. Nahimo kang usa ka rebelde. Na kung gusto ka mo balik sa Dios Makigsunan, part ana nga mobalik ka sa iyang community. So dili pod usa ka maayo nga mo dito lang ka sulod sa community, like usa ka bata nga gi-portray sa gitawag to nga prodigal son. Nilaya siya ug sa diyang nibalik siya, wala man siya dito adto sa kusina dayon naglungkab og makaon. Nipakita siya sa iyang paghinulsol. Nipakita siya sa iyang paghigugma sa amahan. Miadto siya sa iyang amahan. Miluhod siya. Timaan sa iyang pagpaubos. Now, the same nga context makigsunan sa di ang tao mo balik sa Ginoo. But since dili ito makita ang Ginoo, di nato siya mahikapan, doon ay mga pari nga nahimong altar Christos sacramentally, nga mo'y mo represent sa Ginoo sacramentally, para kadtong usa ka tawo nga mahinulsulon, madawat siya balik sa katilingban, o madawat siya balik diha sa grasya sa atong Ginoo. So diri na himugso kining gitawag nato nga pagkumpisal. Muning gahom nga gihatag ni Kristo diha sa iyang mga apostoles. Ang una niyang mga pari, Juan 21, 22, 23. Ang sala nga inyo pasayloon kini. Apan di sala nga dili inyo pasayloon, dili kini pasayloon. Muna kini yung mga gahuma makigsunan nga naa sa mga apostoles nga naa sa mga pari. Na-transmit ni from one generation to another. Nang gitawag sila o ordained minister. Tungod kay ang gahom nga naa ni San Pedro, naa sa mga obispo, o naa sa unang mga pari, sa pagpasaylo sa sala, nadawat usab kini sa sumusunod nga mga ordained ministers o kana karon mao ang mga kaparian. Sa mga early Christians, makaingon ba ta nga wala naman nagpractice ang mga early Christians ning gitawag nato nga pagkumpisal sa pari? Even in the Bible, makita nato sa Acts 19:20, buhat 19:20, nga matud padaghan ni adtong karon nahimo ng mga magtotoo nanganha nagkumpisal o nagbutyag sa ilang mga gibuhat. So kaniadto lugar ang practice mo ning gitawag nato og public confession. Nga uban sa kadaghan sa baga kayo nga mga tawo i-render ang pagpasaylo sa mga sala. Nahitabo ni sa first Christians makigsunan nga mga Katoliko. Sa Didache 14 verse 1 sa gingon, a symbol on the Lord's day, break bread and give thanks, having previously confessed your sins, so that your oblation may be a clean one. Nagkatigom sila sa adlaw sa Ginoo munang Domingo, nagpikas-pikas sa tinapay o nagpasalamat, sanglit nakapangumpisal naman kamo sa inyong mga sala. Tungod niya na putli ang inyong halad. Sa ato pa, makita nato nga sa unang panahon sa mga early Christians, doon na nailang gibansay nga pagkumpisal sa sala before mga lawat na kaigsuonan. And that's the time they can receive the Holy Communion human sila makasugid sa ilang mga sala. Gi-practice din sa mga early Christian. Dili kini karon lang, no? Dili ni matud pa nga sa Spanish time lang nagsugod. No. From the very earliest days of the church, nagsugod na ang pagkumpisal, pagsugid sa sala makigsuonan. Saint Clement of Rome, 96 AD. To be subject to the presbyters and to accept discipline to penance, bending the knee of the heart. Ipailalom kamo sa mga obispo o dawatan ninyo ang disiplina sa penitensya diha sa pagkumpisal, diha sa pagpiko sa inyong mga kasing-kasing. Sa ito pa si Saint Clement, no? Gipaklaro niya nga
Una, ang dunay power niini ang mga obispo kaniadto. Mo'y nag-practice sa pagpakumbisal sa mga sala o nagipiko ang mga tuhod, sa mga tao nga gusto mangayo og pasaylo. Gi-practice nila ang gitawag do nga pagkumpisal sa sala makigsunan ngadto sa mga kaparian. Lain pang account, St. Ignatius of Antioch, mga tuig kani 107, iya kining usa sa mga sinulat, mato pa niya, sulat niya ngadto sa mga taga Philadelphia, chapter 8, verse 1, mato pa, ang Ginoo nagpasaylo ni adtong nang pisal sa dihang sila mobalik ngadto sa kahiusahan sa Dios o sa kahiusahan sa obispo. Sa ito pa, makita nato makigsunan nga i-acknowledge niya ang pagpasaylo sa Ginoo niadtong mga nangumpisal sa mga kaparian, nangumpisal sa mga obispo makigsunan. Ang last na itong hisgutan si St. Polycarp. No? And St. Polycarp was known to be a disciple of the apostles, especially St. John. Exhorts to the presbyters to be gentle and merciful towards all, not strict in judgment, knowing that we are all debtors of sin. So iya pong gipahinumduman ang tanan nga mga obispo nga kung mahimo merciful diha sa ilang paghatag sa pagpasaylo because we are all sinners. Muna nakanindot kay ang pari nga atong ikumpisalan makasala man sab siya, so strong kay ang pagbati of empathy ang na-feel niya nga sorrow sa usa ka tawo nga nangumpisal sa sala. Ma-feel po niya magigsunan. Kung mga anghel di sila ka-feel, kaya wala man sila nakasala kaning mga anghel lugar nga nasa langit, except ito na mga demonyo nga dito naman sila sa impyerno. But it is given to the priest nga nakasabot siya unsay gibati sa gitawag nato makigsunan. Nga magigsuon nato nga niduol og balik sa simbahan o gusto nga moduol sa atong Ginoo o musugid sa ilang mga sala ngadto sa mga kaparian. Now, dugang gini magigsunan no atong hisaran pagayo nga ang atong simbahan Katoliko nagtudlo usab pagayo. Catechism of the Catholic Church 1422. Ani atong basahon. Those who oppose the sacrament of penance obtain pardon from God's mercy for the offense committed against Him and are at the same time reconciled with the church which they have wounded by their sin and which by charity, by example, and by prayer labors for their conversion. Nga kadtong mga tao nga mudangup sa sakramento sa pagpasiguli nakabaton sila sa kapasayloan sa Dios nung kaluoy tungod sa kalapasan nga nahimo bato kaniya sa samahingayon. Nahibalik sa simbahan nga ilang nasamdan tungod sa ilang mga sala o diha sa gugma, diha sa implo o diha sa pagampo nga ilang gipaningkamutan alang sa ilang pagkaadmit. So duha ang effect. Nahibalik ka sa Dios at the same time nahibalik usab ka sa katilingban sa simbahan. And this is coming from the mercy of God. Now, dunay pangutana mahitungod niini. Wala ba ka ang Ginoo lugar nagpasabot nga gitulo sa simbahan Katoliko nga nahimo siyang sunod-sunuran sa pari? Kung dunay nang pisal, pasayloon sa Dios. Kung nang pisal, dili pasayloon sa Dios. Nang kamaturan mao kaigsunan mao nga kung doon na may tao nga nakaabot diha sa gitawag nato nga kumpisalan, okay? Kung may tao nga nakaabot diha sa kumpisalan, dili but pasabot nga iyang-iya lang na nga kabubuton. But we believe that the actual grace of God mo'y nag-move ang nga tao para nga siya makaana sa kumpisalan, makasugid sa iyang mga sala. Ang grasya sa Ginoo mo'y nitabang sa mga tao para nga makahinulsol siya. Tungod kay ang Ginoo gusto, interesado na mahimo siyang friend ug balik sa atong Ginoo. So it is coming from God. Conversion, the sorrow of repentance is not coming from the person alone. It is coming from the Lord makigsunan. Muna nasa Lamentations 5 verse 21 sa gisulti. Restore us to thyself, O Lord, that we may be restored. Sa ito pa nga, dili ka ma-restore or dili makaabot ang tao sa kumpisalan unless ang Ginoo mo'y nagtawag sa iya.
So wala nagpasabot nga ang Dios nahimong sunod-sunuran sa pari. Ang pari karon ang nahimong sunod-sunuran sa Dios. Nga kung kinsay gipadala sa Dios ngadto kaniya, then He's going to render the sacrament makigsuonan. Tungod kay nagsunod siya sa kasuguan sa atong Ginoo. Kung kini mismo nangumpisal usab, nagsunod usab siya sa movement of the Holy Spirit para nga makaabot siya diha sa kumpisalan. And the meeting of the priest and the sinner, duha sila nagtagbo. And Jesus Christ said, "Dunay gani duha nga magkatigom sa akong ngalan. Ako anaa sa ilang taliwala." Present ang Ginoo niya no? Present ang Ginoo diha sa kumpisalan igsoon. Pero say mga questions lugar nga mo arise, no? Questions nga mo arise. Nga ang pari kay sinner man. Okay? Makasala man ang pari. So kung makasala ang pari, buti pasabot nga efektiba ang gitawag na to nga sacrament, no? Makigsunan, no? Efektiba ang gitawag to nga sacrament nga mga pari makasala man usab. Dunay gipaklaro simbahan nga principle gitawag ni ex opere operato. Mean to say, it is in the sacramental process or the operation of the sacrament in itself nga mo effect ang gitawag nato nga sakramento o grasya sa Ginoo. Wala na agad sa moralidad sa pare. Ang atong mahatag aning example, siyempre, sample, dunay tawo buotan ang isa dautan. Silang duha naghawid og liso nga parehas o category, pareha og quality. Dungan sa tisok sa yuta. Kunya ang yuta kay tabunok nindot, no? Mayo ang yuta, makigsunan. Ang gitisok sa buotan nga tawo nitubo. Ang gitisok sa dautan nga tawo di ba tumutubo? Mutubo gyapon. Tungod kay pagtubo sa tanom wala nag-agad sa iyang kaugalingon nga moralidad. It is in the operation in itself. Bot pasabot nga diha sa pagkumpisa sa pari, ang efficacy of the sacrament wala nag-agad sa buotan o dautan nga pari. Nag-agad kini sa lihok sa Ginoo o kalihukan sa sakramento magigsunan para nga ma-render ang kapasayloan. Inguna na kana siya. Muna nga bisan pa mga pari may umuyon uban nga mga badlungon, mga dautan, but remember do na po yung mga buutan nga mga pari. Pero gituyo ni sa Ginoo kay dili maayo nga ang salvation sa usa ka tawo mag-agad siya kung buutan ba or dautan ang pari. Nag-agad kini sa lihok sa Ginoo o sa kalihukan sa sakramento nga gitagana sa Ginoo para makadawat sa kapasayloan ang usa ka tawo. Now, diha karon sa nangumpisal, lahi siya, no? Ang sa pari ex opere operato, ang sa nangumpisal ex opere operantes. Bot pasabot nga ang pagdagayday sa grasya sa Ginoo, pagdagayday sa grasya, mag-agad usab sa disposisyon sa tao sa iyang paghigugma sa Dios. Now, kung gusto ka nga mangumpisal, una nimong tan-awon, nganong nangumpisal man ka? Is it because of obligation? Nagsunod-sunod lang ka sa uban kay nangumpisal usab sila? But the best reason is because we offended God's love. Because we love the Lord. Remember the first commandment. Higugmaa ang Ginoong Diyos sa tibok nimong hunahuna, sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kusog, sa tibok nimong kalag. First commandment. Wala ba ta na guilty aning first commandment? Kung nahigugma ka, remember, tagatog comparison. Kung doon ay lalaki, babae na kahinigugmain. Kung ang lalaki nahigugma siya, all efforts, all activities, all struggles, or all endeavors are directed toward the woman he loves. The same with the woman. Tanan niyang gabuhaton, it is always dedicated for the man she loves. If you love the Lord, ang tanan po nimong gabuhaton must be all dedicated to God. Tanan nimong ginabuhat para pod sa Ginoo. Napangutana, tinuod ba ni sa imong level? Tanan ba nga gibuhaton nimo every day are all oriented towards the Lord because you love the Lord. That's why kung mangumpisal ta sa pari, ang unang importante nga butang,
Is it because I love the Lord? Nahigugma ba ta, mga igsoon? Kini mo ning gitawag og contrition nga naghinulsol ta tungod sa atong pagpanamastamas sa gitawag to nga gugma sa Ginoo. Now, kung nangumpisal ka tungod kinahadlo ka sa impyerno, okay siya. But gitawag nag-attrition. It is not because of the love and it is not perfect. Kung gusto ka og perfect yun nga form sa pagkumpisal, it is always because of love. Now, if you think you do not love the Lord with all your heart, then ask the grace. Pray, Lord, tagay ko sa grasya nga mahigugma ko sa imo sa hilabihan. Nga mahigugma ko sa imo pagayo. Nga tanan akong gabuhaton, eskwela, trabaho, and everything is always directed, dedicated, and oriented to you, O Lord. Kana siya nga butang mga kaigsuonan. Kay kung nata sa state of perfection sa love and perfect sorrow diha sa pagpangumpisal, wala na punishment nga ma-receive. So muning kalaina, no? Sa baptism, pag receive sa usa ka tawo diha sa baptism, ang iyang mga sala cleansed, purified. Ang iyang punishment sa sala purified gyapon. Kaya kung mamatay ang usa ka tawo, human sa nabautismuhan, diretso sa langit, way daghang pangutana, di siya maging purgatorio. So wala pa ka nabunyagan sa Katoliko, pabunyag na. Kaya kung mamatay ka right after baptism, diretso ka sa harian sa langit magigsunan. Now, sa kumpisal sa pari, in relapse manggod ta, no? Human lugat na nabunyagan, supposedly, mulikay na ta sa sala. Pero naman ko yung mga nirelapse, nakasala sila og otro, again and again. Diya sa pagkumpisal makigsunan sa pare, ang mahitabo, lisod i-achieve ning perfect sorrow. Lisod i-achieve ning perfect love. And because of that, doon napatay punishment nga gaka-receive after ta mangumpisal. So it's wrong to say nga gitudlo sa Katoliko nga ang pagkumpisal sa pari is a license to sin. Okay, mga kasala ko karon tungod kay unyang taon mga pisal ra ko. Dili mo na ngano man. Tungod kay human ka nakapangumpisal, na dili perfect imong sorrow, ang mahitabo na kay punishment ma-receive. Importante ang perfect sorrow. Importante ang repentance. Importante ang pagpangayog pasaylo coming from the heart. According to the Catholic Encyclopedia, kung nangumpisal ka, unya wala kay inner repentance, mura na kang naglitok-litok diha nga nagbasa sa utang, wala ka na pasaylo. Kung wala ka na pasaylo, sa pagpasaylo sa imo, you are mocking the sacrament. Ang importante na siya magigsunan, na pagpangumpisal nato dili lang kay nagalitok-litok lang ta sa mga pulong. Dili na. Kundili it is coming from the heart. Nga nangayo ta og pasaylo sa Ginoo. Diha mo dagayday ang gitawag nato nga kapasayloan. Ex opere operantes. Lahi to sa pari. Sa pagpari, gisapot siya, wa siya ganahay sa pagpangumpisal, effective ang sacrament mga igsunan. Pero sa tao, nga ni dool sakramento, nga nagbasta-basta lang, dili ka sulod. You are blocking the grace of God in that way. Sa tanan sakramento kini. So muna nga, importante kayo ang atong pag-abli sa kagulingon ngadto sa Dios. Sa dihang mangumpisal kita sa pari. Na kun istorya niya siya nga daghan tani guilty bad kay bisan daw siya, bisan sa iyang pagpangumpisal, no?